Tables. Unsa ning tables? Magamit ni sa pag-display og daghan nga data pinaagi sa rows ug columns. So unsay porma aning tables? So ingani siya. So kung makita ninyo ang data nga naka-display diri is naka-format siya into rows and columns. Okay? So based sa example, makita ninyo no nga ang isa ka column, ang isa ka row naa siya lahi nga column. In this case, na column for the name, column for the price, o column for the quantity. So unsa nga mga elements ang atong gamiton para maka buhat ta og tables. So mo ni siya, ang pinaka main niya nga element is table. And then ang mga elements niya sa sulod ana is kaning th, tr, td,thead, tbody ug tfoot. Okay? So karon ato na siyang i-demo no. Diri sa ako ang text editor nga VS Code na ako'y naka-ready daan diri nga file. So ang pangalan niya is tables.html. So atong sugdan ang example sa table. So type tag table, start og end tag, and then type ta og tr. So ang tr meaning table row. So kadto na siyang murag horizontal niya nga data. Okay, so para makabutang ta og item sa isa ka column, atong i-type is td, meaning ang isa ka td na equivalent na siya sa isa ka column. So for example, kalabasa. Nya ang sunod nga column niya magbutang na pud ta pila to siya sa atong example 60 per kilo. Tapos ang sunod is half kilo, 1/2 kilo. So, ato siyang i-save. Unya, ato siyang i-view diri sa atong browser. So, kung makita ninyo no, ang data is naka-display or naka-format into row and then column. Column sa kalabasa, column sa katong price ug column sa quantity. Okay? So, ato ang dugangan ng ato ang rows. So, i-copy lang nato ning tr ug td nga nauna. Tapos, ato ni siyang kumpletohon ang ato ang example, no? 50, 1/4 kilo. Next, okra. $40. Tapos 1/4. Tapos pork. Okay. 100 ang kilo. Tapos 1 kilo. Okay? So nagdugang tag additional nga mga rows no. So kung gusto magbutang og daghang rows, butang lang pud mo dugang nga tr, table row, and then ang equivalent niya ng mga column sa sulod. Atong i-check ang ato ang output sa browser. So kung makita ninyo no, naka-rows og columns na siya. So mas maka-display ka og information, for example katong grocery list nato sa previous nga example nga tutorial nato katong sa list. So karon instead of isa lang ka data point atong mabutang, makabutang na pud tag lahi nga mga data points in terms of by columns. So nanay per kilo. So kung mapansin nyo, wala siya column nga pangalan sa column kung ma-identify na to nga unsa na siya nga column. So ato na siyang butangan og headers. So karon sa headers magbutang ta diri sa pinakauna. So isulod gyapon nato siya sa tr, tapos ibutang nato siya sa th. So karon dito ta butangan nato name, price, og quantity. Okay? So kung mapansin ninyo, ang header, kung unsa ka daghan ang header nimo, ang per header nimo, mao pod ang equivalent nga kadaghanon sa imong TD or column. So dapat kung tulo ka buok imong header diri,
nga columns, tulo po dapat ka columns imuhang naa sa table row nimo. Okay? Ato siyang i-check, no? So, kung mapansin niyo no, naninigawas nga header or title sa kada column. Name, price, o quantity. So, mao na siya ang table. So, mapansin sa din yung nga medyo plain lang siya, wala po siya mga borders nga dili kayo lisod siya tan-aw no kung asa ang subay nga mga ah, data nato. So ato na siyang butangan og borders sa sunod nato nga lesson. Okay?